Salamat kayo kay niabot na ang Berhen, mahal na Berhen. Salamat kayo sa mga madre nato nga Franciscans nga maoy may pahigayon, may pahiluna o nagdala sa mahal nga Berhen sa Our Lady of Good Event or Good Success na pinagi sa pagbisita sa mahal nga Berhen Maria din sa Cathedral at o kanunang mabating ang presensya o pagprotektar ka nato. Atong gihangyo ang choir sa pag-awit og any Marian song. Una samtang niawit og any Marian song, atong gihangyo ang mga ni welcome sa pagduol sa mahal nga Berhen Maria ug paghalad sa ilang mga bulak. Gihangyo nako ang tanan sa pagsulod sa simbahan. Unya gihangyo nako ang mga lalaki nga mao'y mo dala sa mahal nga imahin sa Our Lady of Good Success ito padulong sa iyang butanganan.
nga gihangyon ako ang ubang mga kamadrihan nga magbitbit usab sa mga bulak uban ni Ate Inday ni Ate Biay padong sulod sa Salamat kaayo sa mga madri nga Franciscans nga maoy gitugyanan sa Ginoo nga mudala sa mahal nga Berhen sa Our Lady of Good Success or Good Event
aron ang tanang mga katawhan, labi na nga kadtong mga taga Tagbilaran, mga parokya nga nasakop sa Tagbilaran o mga taga St. Joseph Cathedral Parish, makahalad tag mga pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria o atong hangyoon nga protektahan kita labi na sa pagdagsang sa COVID sa Delta variant. Karon atong awiton ang Salve Regina. Gihangyo ang tanan sa pagtindog. Ato sa awiton ang awit ni St. Joseph, ang Joseph Eli David, isip mi welcome sa atong mahal nga Birhen Maria dinhi sa katedral. Ora pro nobis sancta genitrix. Oremus. Omnipotens in paterni Deus qui gloriosi virginis matris Maria corpus et animam. Ut dignum filii tui habita columi fici mere ritur. Spiritus Sancto que cooperanti prei parasti. Daut cuius cum immuratione laetamur. Ios pia intercessioni ab instanibus malis, et a morta perpetua liberemur, per iomdem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium aniat semper nobis cum. Amen.
manglingkod sa makadiot. Ang usa sa